Hello, Ma. Hapit ko ma-rape. Dira sa atong highway, gihunong ko sa jeep. Nya naa may lalaki naglingkod-lingkod dira sa waiting shed. Nya nag-sexy shorts man pud ko, uy. Pero bisan unsa pay suoton, uy, kung mang-rape jud sila, mang-rape jud na. Nya, mao to mubo kay akong short. Mao to nanggahi daw iyang kuan, iyang kumo, mao to gisumbag ko sa ngitngit. Nya ingon niya gusto man daw siya magpainit daw. Unsay magpainit, uy? Nya, may na lang gani na ako'y dala pepper spray. Kanang alcohol ba nga naay sili nga gitimpla. Mao to gi-spray pa bitaw nako sa iyang kuan, pati sa iyang mata. Wala na nakaingon gud siya nga, "Hala ka hot and spicy ba ani?" Na nakatakas ko, uy, nagdagan-dagan jud ko. Hapit gani jud. Nya pag-abot dira sa unahan, naa na poy tulo ka lalaki ako ang nasugatan, mga hubog pa jud. Tulo kay kabuok, kadlok kaayo. Nya pag nya passive as if ko ingon kanang murag wala jud ko kakita sa ila nga wa ko kabalo, mao to nag-relax lang jud ko, naglakaw-lakaw. Nya kiniduol naman jud. Nya ni action naghubo sa ilang mga pantalon. Ito sa may punuan sa nangka. Mao gani. Mao to ako na lang silang giingnan nga, "Kamo lang tulo? Na kulang, kulang pa, pangita pag kauban." Na kay nangita man pud jud sila kauban, gibiyaan ko. Di nakadagan na pud ko. Nakatakas ko. Gani naghangos-hangos jud ko, uy, og tabok dira sa highway nya. Nihapit sa kog 7-Eleven gani kay magpa-load ko aron makatawag ko sa imuha. Mao gani, uy, delikado na jud. Kay pag-abot na og 7-Eleven, naa na pud ko'y na banggaan. Eh nakabangga sa kuha ba, Chinito. Lalaki gud, uy, nga Chinese. Gibanggaan akong abaga, uy. Ambot pud kay naka off shoulder man pud ko, uy. Kita kay akong collarbones nga sexy kaayo. Akong bukog diri sa liog ba nga murag bulalo. Gibanggaan man niya. Naku, unsa man kang klase nga pagka Chinese, uy? Mura man kag Chinese fishing vessel. Mamangga man ka. Ingon pud niya, mura man pud kag barkog nawong. Oh, grabe pud ka, uy, basig lighthouse. Kasidlak-sidlak ba akong kagwapa. Kasinaw-sinaw. Hayag kaayo. Mao to, mao lagi hadlok na jud kaayo. Sa pud bitaw ka, uy, kung makapanak pud mo sa akoa sa tapong gwapaha. Bata pud kay nawong. Awa ni karon, hadlok na hinuon kaayo kabalong in demand kay ini nga nawong sa tanan. Mao gani. Bata pud kay nawong. Unsa pa ka ni matigulang? Mura pag wa na putlag pusod nga bata. Napay hubon, oh, hastang humuka. Nanimaho pang mansanilya. Oh, sige na. Gani. O di na lang ko magawas-gawas. Sige, sige.